Ma'am, klaroon lang nato. Kanang siyempre doon naman ko yung mga ginikanan nga dili maka kanang kung naa magikaya dan doon naman kaya no na ay dili makaadto pero mo apas lang pero doon nagi gusto ba nga mohatag og kwarta no or hinabang ngadto sa kanang Santa Ana National High School mudawat pa mo kwarta ma'am or mudawat mo og unsay inyong madawat aron mas mahimong hamugaway gyud ng eskwelahan. Okay, actually sir, amo lang yung dawaton sir is ang mga donation sama sa cleaning materials, classroom essentials, pintura o ubang gamit para sa pagpaayos sa classroom, medical kits o any voluntary services sir. Dili gud mi nagadawat og mga kwarta sir. So mga items lang yun siya sir ang ginadawat mismo. So wala gid involved kwarta ma'am no kay basin mo ko dunay mga ginikanan nga mohatag nya magugat na lang ni sa problema at least kung nay mohatag kitay nay mohatag og pintura sa Santa Ana National High School ma'am ang eskwelahan mo dawat gid ana. Yes sir, mudawat yung taon ni sir ana sir and then tanan na mo donation na madawat sir i-credit gud na mo na sa mga nag-donate. Ma'am klarohon lang pud nako kintahay na doon na magibisi nga ginikanan unsa ba gid ma'am dili dawaton ang mga estudyante kung ang ilang ginikanan dili maka-apil sa balik eskwela program or dili ni siya compulsory gyud kumbaga kinasing-kasing nga tabang lang ngadto sa eskwelahan. Kung dili man siya kaya sa mga parents sir or guardian pwede dyan mismo ang mga estudyante ang mo-extend sa ilang help sir. So, kumbaga, wala gi rason nga. At least, ma'am, pila man ni kaadlaw ning balik eskwela, ma'am, per estudyante, pila ka balik-balik sila diha sa eskwelahan nga mutabang og limpyo, mutabang og kanang duk-duk anang mga bangko. Ug mahimo sir, daami 5 days sir gikan sa June 1 hangtod June 5. So, kana pero ang isa kada isa jud kay estudyante, pila rang yun dapat ka oras or isa lang ba gyud ka adlaw? Kung kaya nila mo extend sir like 1 day and then or 2 days ana sir depende pod kung kano pa sila available from June 1 to June 5. Mamili lang sila diha ma'am. Opo sir. Pero pwede kung isa lang kaadlaw ma'am niya di na sila kabalik walay problema sa inyo. Walay problema sir o especially sir kung sa mga advisory class or ganang mga classroom kung ma-achieve na nila ang goal sa pagpagwapo sa classroom o himo nang ready ng classroom pwede ra kaayo sir na dili na sila mobalik sir. So sa kay dalaon ma'am kay sa mua manggod ma'am taga bukid manggod ko nay magdagpala nay magdaglagaraw nay magdaog kanang lampisa naay po'y magdag silhig pero dire kay do naman naaman ta sa syudad unsa may angay yung inyong dalon sa mga ginikanan aron malimpyo ning eskwelahan ma'am. Patong na-mention pa din mo sir, isa po to siya sa mga kinahanglan sir, labi na kung namin mga sagbot diri, pwede ka na mo ito gamiton. Then, kato, sama sa akong giingon ganina sir, itong mga cleaning materials sir, para sa itong mga CR, comfort rooms, and then, classroom essentials sir, unta pa ba ang mga kailangan na gamiton sa classroom or kaning pintura para sa repaint sa among classroom. And then, medical kits sir, especially ka na, importante ka na. And then, pakipinas ba dyan og trapo sir kana siya brush kanang panglimpyo gyud mismo sa classroom sir mga silhig kana. Ma'am pero sa imong kwan ma'am dako ba gyud kay kanang trabahoon diha ma'am kay moanha man namo koy panahon nga makaanha mi anang sa Tanan National High School bisag panahon nga dunay klase limpyo mo kuno eskwelahan na nya kanang plastarhan ay ba so sa karon nabay dako gyud kay nga trabaho onon or kumaga minimal lang yun ang inyuha kay murag andam murag kanang murag andam na ni murag limpyo naman daan sa kung tanaw ni nga eskwelahan. Actually sir, ang school gid naman sir, well maintained gid ang kalimpyo niya sir. But ano lang gid sir is lahi-lahi gid og campus namin main campus namin Salas campus o Guerrero campus which is katag-katag na siya na campus sir. Pero prior aning panawagan naman sa brigada sir na naggibuhat ang mga among principal mismo na si Sir Wilito Aerosal na nawagan siya sa mga teachers sa pagtabang sa paglimpyo sa isa sa among sir sa among school.
Okay. Ma'am, salamat kay sa imong higayon ma'am nga amo kang nakauban no sa mga kasama natong naminaw karon. Kini man ko dili ni compulsory pero kiniagi na to ni og suporta ngadto na sa eskwelahan.